Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sarah, na narito ngayon sa Kandusanan, istasyon na hindi pa narehistro sa Kandusanan ni Ate Laika Byrne. Ang atong letter sender ngayon maukini si Oprang, nga taga Tandag, Surigao del Sur. Si Oprang kabilang sa mahirap na pamilya ug maukini ang iyang sugilanon sa kinabuhi. Loko, kalisunan ng kahintang. Napay mga bata nag-eskwela. May sila'y amahan, may ako'y katabang sa kagaling. Nagmasakiton pa dyan ko. Maluoy sa akong mga anak. Masaon na lang ako. Muna na siguro kong uli-uli kay sinanay na ba narabat ito'y gibati. Pagkabi ipag-yut siya na gibati ba. Uli kayo siguro uli na kumuna. Nay! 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 Ay! Nay! Ay! Unsa man ka, Nay? Unsa man ka, Nay? Unsa may nga tapunin mo, Nay? Di una na kaya yung kaguli, Nay. Napagda ng trabaho sa eskwelahan, Nay. Ni ulit na gyud ko kay hibaw ko nga naa kay gibati, Nay. Nay, Unsa masakit. man ka? Unsa may? Nagkaon na ka, Nay? Nagkaon na ba ka? Wa ba ko'y kaon kayo? Bantay malungag. Nagkaon naman yun, Nay. Barbon ta ko'y diri aporta, Nay. Nay, natagda ni ma'am kay suhulan ko niya maglimpi-limpi dito. Maayong, ayun. Gamay naman ni Nay, kinsi ramang good ni, suhol ra good ni ma'am, kadali ramang good. Napaliti ko og ka ng Ano sa Nay? paracetamol. Sakit gid akong dughan og likod kasi anak ko katulog. Siguro kung gagahago-hago Nay, dapat unta lagi mag-relax ka, dili ka kung wala may dinhi, mag-relax ra ka, dili ka magliok-liok dinhi, natanawag atake na pud noon ka. Wala biag tay kwarta, wa tay lain masaligan Nay nga makuhaan nato kwarta Nay. Mabito Sa akong una di man ka lamang ni nag-uul baya ko dito sa school Nay, di gyud ko makakonsentrate ni aran ako ng una sa imong. Asa man ang imong igsuon? Ulahi pa Nay, ni una na ko guli Nay, kay ikaw gid ako gyud na una. O sige, ibutang na yung bag ito. Okay. Wala mong kukulit. Lagi magutupuli. Unsa man day ka? Ay, kinukula. Hindi akong Nahapunan libat. gyud ni kay. Kuan kami ka sa Hindi eskwelahan. ba yung atake sa iyang kuan, hika. May gisugo sa teacher sa ama. Ikaw na lang yun ni Karon. Ay, gutom na ba? Okay. Antay kan ko, Nay. Nawala lagi malungag. Wa ko kalungag nakawag bugas. Uy, Antay malungkot. wag ko'y kaon kay. Saan naman? Wa mo ko kahiram og bugas sa atong silingan, oy. Imbis na, dapat ni si atake kung di na ako, nga di ba? Yung karon ng sa ulo lang. Hindi, dito ka kwarta-kwarta. Wa kay kwarta di ate. Namin ako, dirigin sila lagi ni. Suhol ni ma'am sa ako agod. Murag yun ni og suhulan ko ni ma'am naglimpyo dito as 10 pesos. Nak magpaigo sa kayto pamaylo sa og bugas sa kang maring to kay ko. Wa Huwag yun tayo wa tayo makan. Wala. Paningkamot sa dito guwam dito akaw. Paningkamot kay aron magdungag ta kay sinanay mapakaon ko ni wa gyud nagagwas na gyud siya nga way kaon gyud di ay mauna karon yang gibati oh. Wala. Matung ato ka kang kang mariros. Bangutang dito bisag matunga sa salmon. Eh, milang na amoy makaon. Nay, pirmi na lang gyud tayong ani Utang sa nay. utang, Okay ra utang tag sa naglisod bugas. ka nay kung di ka masakiton. Ay, pasayloan jud ko ninyo. Pasayloan gid ko ninyo. Sa mo ulit Sa mo ulo na ako magkuan ning nay, akong ako gyud ang tatugi pangandoy nga balag pobre ka ayo ta. Basta wala gyud kay sakit. Ang yun ay importante sa ato anay. Nya ikaw manggod, magsige magugagago-hago. Dapat di ka magluto. Na kung dili bang good, dili bang good ko manglaba. Di ko mang Dili lagi nay. maglabandira, dili luwa. Di tayo makaon, di ko kapay-eskwela sa inyo. Dili lagi pwede kay para karon na akay gibati. Ang sao naman lang na
oh. Karon, gastusan taon na ayo, wa gid tay ka kwarta-kwarta, unsa una lang gid ni. Ako buhaton ani, ang haplas tuod nay, asa man tuod tunay haplas. Tawa dito sa kuan dito sa imabaw sa butanganan og kuan asin. Na dito ako gibutang ng haplas. Ay, nay kanina lang. Ayaw tong naisili kay wanay sulod kanina lang. O sige na Anay. Unak dili man haplas dak oy kuan man na siya tambal man na sa ako ang ubo na ko. Pwede naman. Pwede naman siguro. Tumaron ako na siya, tumarunon man na palihog sa oo. Di pasensya na mo mga anak kay sa oman jud. Giingat ka bitaw ka nay nga digyog ka magago-hago kay ngano lisod ang atong kahimtang. Wa mi amahan nga pwede maasahan nga mutabang nato karunay. Di pasensya na mo na ko sa man jud ning amahan uy. Magud sa kauna na og uli. Magtarong lang kanay di ka magago-hago dinhi asa balay. Balo ba yung gitang? Wala gid tay mahimo pobre kaayo ta. Wala tay mapangayuan pirminay kung naa kay bation. Basin og ang inyong mga classmate ba na sa inyong mga classmate sa inyong mga cellphone basig unsa man Ulaw mong puko nila nay kay uban na ako. chati ang inyong kanang chati ang inyong iyaan nga nak kanang mangita ka og paagi na nga makatabang sa O sige nay, na ako'y nabalitaan nay kung wa gyud tay makuan nay maduulan. Muadto ko sa kanang giingon nila nay nga kando sa nang istasyon nay. unsa day na Matabang unsa mo day ko. na siya unsa na siya Kuan kanang pwede ta dito na mo dangog sa ilaha mga tagtabang dayon. Manguantag unsay angay natong buhaton magpatambag tanay aron nga makakuan pud tag unsay angay natong buhaton. maayo na Kita-kita unsa man day na lang. siya nga istasyonan bag-o na siya nga istasyonan Dugay naman na siya nay pero lang kay karon pa kita mo dangog. Nak, Dagko mangayo- naman daw ni dagong ana nga istasyon pangayo nay. nitong tabang nak basig makatamang na sila sa ato Gani, kalisod ato ug sa ko akong dito. gibati nak Ato na lang yung ko dito anay, magita na lang yung ko pamaagi nga makaabot ko ditong dapita. Kay aron nga makatagan tagpagtagad ug ma-advisean kanila kung sa angin natong buhaton. sige nak Lisod maadto katong ka kahimtang, nay. maadto ka sa kandusa ng istasyon na kung adto Adto ko dito. asa pa man si kuan oy wa man kauli hapon na magbiga mo pa haron Ambot at uy, dugayan ko kaayo to siya, wala pa tay pagkaon ani. nak pagsilik-silik Nay. kay wa jud ko ka kuan Nay. ako Uy, kapaniligan sige mo panilig na. Paulang Uy, sige na. bugas pero unsa man baka baulan ni kasal mo kay gamay lang kung ilang bugas. Magpupulo sila yung kwarta. na sige lugawan na lang na siya nak lugawa kay Usa man na kay kuan. ay ako gibato ni balik man pud uy kay naglaba man pud ko dito sa ilang maringki Kaya pala sa pa ko'y panglaban nimo. wala ba yan tay pagkaon may bugas wala tay Nagilagi ka pwede maghago. Nag-eskwela ba yan mo nagpamasahe Kay maghago ka para anak ka Asa nung gyud ayo giatake sa na ka. na ba? Giatake ka sa imong si pagdiga mo giga. na dito na pag Unsa ko maglugaw, lugaw na lang ni. ulugawa ang maigo na nato tulo Mayo kay wa masuko Asa si mo kuan, lighter? nang huwam kasi ginarabag yung tagpangulang. paghaling din paghaling Laging nang ikaw galing na ako. nilinig sad ko ay naron ka Sakit si nanay kay may sakit si nanay o maurag yun ni usara ka salmon. Kay magaling sa Uy, sige pag kuan na mag-init ka na pag-init og tubig kay Nay, maglaway na lang tanay, magkuha kog utanon dito. Oo, okay ra na kayo kayo man na nay na kayo mo kaon kanay ha. Ayaw gyud pagpasagad sa kaon ay mao mo gyud na hinungdan nga maluya Uprang. ang inong. unsa daytong kuan unsa daytong unsa daytong imong duulan nga istasyon Ay, sa katong kuan tunay kando sana ang istasyon. Maano di ay nakaroon ati ng kando sa Oo na istasyon? dito gyud ta mga hitabang una mao gyud na pinakadabis nga adtuon na ina si uba na imong igsuon aron duha mo ato dito akay Oo na mga hitabang dito ha. maayo magtabang mis maayo man dai na sila nga mga istasyon uy kay mutabang man dai na sila Mangatag po na sila ati og kwarta. Tunay. Ati Tao kanang naman lang, kuan mangatag po na sila og kwarta. Kanang sa kando saan ba? Unsa man yung ihatag? Unsa man yung matagang itabang? nila ana nga mahatagan tagpagtagad ug unsay atong problema aron nga ma-advisean ta nila kung unsay angay nga buhaton. Para mao. Sige mag-ato niyo ta. Mag karon na. Sige nga. Unsa man nay amo sa ning ikuan? Amo sa ako sa ning mag-init lugaw. ang tubig pat-init og tubig Kunya mangadto na dayon mi. umato mo karon sa kadusanan maapas pa dai na abli pa dai na sila Oo nay, upin man na sila perminay. Mao. Anytime pwede ta mo adto dito O, pero sige. kami ni ano mo adto dito Sige, sige, sige. ha.
Eh, ang problema na gyud kaayo ko nay, oh, biro Inan na nay. kayo. Sakit Grabe na ka lisod ang dugan. atong kinabuhi. Unya karon na eskwela naman lang gani mi nga walay balon. Bahalag wala pa'y pamahaw mo. Napasensya na mo Nakaw na. nami. Ayaw yun mo kalain sa ako. Unsa man gid ako. Mauri gyud Wala ang magi akong maabot. Nay nga unta di ka magago kay kung So magkasakit dili ka. kung di magud ko magpugi. Di ka itong Walang kwarta, iko na lang ito palit na itong medisina na amang kuy Gis dire. tanawan ninyo da sa Nay, sudan. Ramay. Nay, ako diri nay katong sige suhol ni ma'am sa akuan nay nya ako gid untang plano ipalit na ako gid kuan nya. Pagpalit og ginamos anon. Musamot na si mong ubunay, ayaw ko. Ang inyo mang kamura mang good Kayo na balag kung kami lugaw ang ra. Nay, Ikaw kami ang bisag magkuan. unsa amo anay bahala boy Ayaw sudan. maggunbig ka balaki. Basta ang Ikaw ang importante importante sa ato. Kay kog tubig Ano be, magkasakit? kay kog tubig kay mainom ko kay hot akong dugan sakit akong dughan. Ingon nay. Sige tubig Ano nga nay. diri? Uy. Dagan kay ano Tubig ni, pati tubig, wa tay tubig ani. pagkabo mo pagkatapos ha kay wa tay tubig. Naman mo awas. Okay tama na kay mabutukan ko. Nay, nakoy Mayang, pagtana ang nay. imong medisina, wa pa di ay. Ang amo ko Papa, amahan nay sa pagkadugayon nato nag-uban diri wa jud ko kay balog asa di ay na siya nay. Ang akong good pasensya na dyan mo mga anak ko kabalo kung asan yung amahan. Katong gamay pa inyong igsuon. Ningon man gud siya nga manarbaho lagi niya. Handod karon naman siya kahuna-huna og uli luyo mo sa kapadang suwat sa ato ambot kung sa nanginahitabo. Huwag yun si tatay, sukad magkuan nga. Grabe man pud si tatay wa Asa kay nas- kaluoy sa ato adi ay. Kumusta na ta? Wa ni jud wala pasaylo agi ko Nagko na lang gyud min taw nay nga wa gyud mi mo kita nang niya. gitaguyod na lang jud mo bahalag naglabandera ko sa akong gibuhat ang Nya mabuhi karon mo no na tan-awa ka eskwela nay mo nga na ako. nagkasakit na ka. Unsa na lang amo buhaton ani? Nay, maadto na lang mi sa kandusanang istasyon, nay. Maayo lang mitabang sa dito. Mao na lang gyud Maabli amo pa the day best karon man sige kuan mo plano. kamo Yun man sige. nga, pag emergency man kuno, pwede na lagi kunong bisa kun sa orasa. O sige adto mo na adto mo ka. Ato Mao sa na lang kay gyud among mao na lang gyud last na mga plano nay kay mao na lang gyud among maduulan mo sa Sige adto mo dito kay basig. ato sa mi. Maadto mi na ya, nay. Oh. Pag inom sa tubig din Pag- ha, kay kami mo ato na gyud meron nga Pag-relax makatago na diha. tagad ning atong problema. Pag-relax sa diha kay. Ayo pagkaguago na ya. Dali ra kayo mi. Ayaw gyud Dali ra kayo mi. Ay muglangan-langan. Kay wala na gani mi tatay. Magabian mo sige. Sige na nay, inom dag tambala. Oh, sige. Mao katong sugilanon sa pamilya ni Oprang na nakadesisyon taon sila mga kandusanan na muduol sa istasyonan ni Ate Laika Bern, sa istasyonan na hindi pa narehistro para magpatambag sa gibati sa iyang inahan. Hello mga kandusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much!